Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalayan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, nangamuyo kami o Ginoo, nga magkanunay kami sa pag-alagad diha sa imong kabubuton. Aron ining kinabuhia magdugang unta ang mga paghanungdan o gidaghanon sa imong katawhan nga nag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akawa, aron dili sila makalata sa Idumea. Apan ang mga tawo gikapsag pailog, samtang nagpanaw sila ug nagpagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhin nining kami ngawat? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami nining pagkaon nga walay lami. Unyang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawan nanor kang Moises umingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa, nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan sa Moises sa Ginoo, paghimong bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa katukon. Og ang hipaakag bitin, kung makakita niini, dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, og gibatang kini niya sa tumoy sa katukon.
Ugon ang hipagag bitin, mutanaw sa bitin, nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang akong pagampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Pamati ang akong pagampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamati ang akong pagampo, ug ipaabot kanako ang akong pangamuyo. Ayaw tagua kanako ang imong nawong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabong ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magsangpit ako tubaga dayon ako. O Ginoo, pamati ang akong pagampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Sion, ug mopakita diha sa iyang himaya, sa iyang pagtagad, sa pagampo sa hangol, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pagampo. O Ginoo, pamati ang akong pagampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, o ang iyang umaabot nga mga binuhat padayagiga sa Ginoo. Ang Ginoo mitanaw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit, isudong niya ang yuta, aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman aron patyon. O Ginoo, pamati ang akong pagampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Verso sa dili pang Ebanghelyo. Agbinhi mao ang pulong sa Dios. Si Kristo mao ang magpupugas. Ang tanan nga moadto kaniya may kinabuhi nga dayon. Ang Ginoo manaa kaninyo, kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, mulakaw ako ug mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagpuan sa mga Hudeyo miingon, siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Og mahitabo gayud kini kun dili kamo motuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa kabadiay? Si Jesus mitubag, ang gitugan ko kuna kaninyo sukad pa sa sinugdan. Dagan akong ikasulti o ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako o ang ako lamang nadungog gikan kaniya, mao'y isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. O masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat
sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gistudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, naguban kanako. Wala ko niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa magkapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Hesus nga nagsulti ni ining mga butanga, nanuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Giingnan ni Jesus ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod nga dili sila makaadto sa iyang adtuan. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nya ila kini nga gisabot nga si Jesus, ang ilang pagsabot sa gisulti ni Jesus mao nga maghikog siya. Tungod kay maghikog man siya, muadto siya sa impyerno. Unya kay ang mga Pariseo nagtan-aw man sila sa ilang kaugalingon nga buotan, dili sila makaadto sa impyerno, dili sila makaadto sa adtuan ni Jesus. Mao ni ang ilahang pagsabot sa gisulti ni Jesus nga siya maghikog. Nga kay maghikog man moadto siya sa impyerno. So dili makaadto silang mga Pariseo kay mga buotan man sila. Pataka lang. Pataka lang. Ang tinuod mao nga si Jesus magpakamatay, dili maghikog. Maghalad siya sa iyahang kinabuhi. Iyang isakripisyo ang iyang kinabuhi aron pagluwas sa katawhan. Ug mao nga mulabang siya sa impyerno. Mulabang siya sa impyerno. Apan padulong siya sa langit. Nya sila nga mga Pariseo kay mga tigpakaaron ingnon, dili sila makaadto sa adtuan ni Jesus nga mao ang langit. Kuha ninyo. Gibaliragod nila. Ilaragod nga gibali ang pagsabot sa gisulti ni Jesus aron muhaom sa ilahang gusto, no? Muhaom sa ilahang tuyo. Sa ang Ebanghelyo, nagpakita ka nato nga si Jesus mianhi sa kalibutan aron pagtawag sa mga makasasala tungod sa iyang gugma kanila. No? Mianhi si Jesus aron pagtawag sa makasasala tungod kay gihigugma niya sila. Giayon niya, no, kung nato ang tan-awon, ang mga gihimo ni Jesus ngadto sa mga makasasala. Giayo biya niya og tagad ang mga kobrador sa buhis nga niadtong panahon nagiilang nga mga makasasala. Moadto gani siya mo attend gani siya sa ilahang mga bangkite. Giayo niya tratar katong babae ba nga nanapaw sa Ebanghelyo gahapon. Giayo niya og tratar ang babae nga nasakpan nga nanapaw. Wala niya i-condemn katong mga tao nga ni-condemn niya, giing na niya katong walay sala ninyo diha, mo'y paunaha og bato aning babae.
Nagpakita siya kaluoy sa mga nagantos tungod sa sala. Sahay mga sakit. Nagpakita siya kaluoy sa mga masakiton nga nagantos tungod sa ilang mga sala. Sumo kini ang pagtratar ni Jesus sa mga makasasala. Nagpakita siya og kaluoy. Apan isog siya, istrikto siya, ngadto sa mga Pariseyo, ngadto sa mga tao nga tigpakaron ingnon, mga tao nga nagtan-aw sa ilang kaugalingon nga mga buotan og nagtamay sa mga makasasala nga para nila dili pareho nila. Ug mao kana nga giingnan sila ni Jesus diha sa ebanghelyo karon, no? Unsay sulti ni Jesus kanila? Mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Pareho ra nga nag-ingon siya, impyerno mo. Dili mo makaadto sa langit. Kini mga Pariseyo manggod, kumpiyansa kaayo ba sa ilang kaugalingon? No? Kampante kay ba sa ilang kaugalingon? Natungod kay kaliwat sila ni David, siguro na silang maluwas. Gani, para sa mga Pariseyo, sila lang ng mga Hudeyo ang maluwas. Hilabihan nila ka istrikto, kini mga Pariseyo, mga magtutudlo sa balaod, labihan nila ka istrikto nga nagsunod sa ilang mga balaod, sa ilang tinuhuan. Grabe kayo ba? Hangtod katapusan nga paghugas, unsaon paghugas sa mga plato o tasa. Istrikto kay sila. Apanan unsay nakita sa Ginoo kanila. Ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. Ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. Murabag naghimo sila sa ilang kaugalingon nga layo sa Dios, unreachable sa Ginoo. Sa to'y gisulti sa Dios bahin nila, nagsimba sila sa baba lang, apan ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. Wala sila'y gugma. Wala sila'y gugma. Pananglitan sa Ebanghelyo kahapon, sila man ang nagdala ni atong babae nga nasakpan nga nanapaw. Murag nag-enjoy sila ba sa sala sa uban? Kay makasala gani ang uban, na gani tao nga nakita nila nga nakasala, mo-enjoy sila kay mutaas man sila. Kay sila dili man makasasala, matod pa nila. Kumpiyansa sila nga kaliwat sila ning David, nga mga maayo na sila kay nagampo sila, naghatag og limos, nagpuasa, naghatag og ikaw na pulo kabahin sa ilang abot. Mahimong gihimo nila ni tanan, apan wala kinibili at tubangan sa Dios tungod kay ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. Malipay silang magtanaw nga batuhon hangtod mamatay katong makasasala, imbis nga maluoy sila. Kung naapaunta sila igugma, maluoy unta sila. Og maning kamot,
nga madala pagbalik ngadto sa Dios ang makasasala. Ug mao man ni ang tuyo ni Jesus ba sa mga maayo nga iyahang gihimo o gipakita sa mga makasasala aron pagdala kanila balik sa Dios. Grabe, na makaingon ta, grabe kayo ang mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseyo. Mauna nga magbantay ta kanina, no? Para na ni nato. Magbantay ta nga dili ta pareho nila. Sahay kampante na pud ta, kumpiyansa na pud ta nga malangit na gyud ta. Kay mga buotan gud ta. Nagsimba gud ta adlaw-adlaw. Katoliko gud ko, Kristiyano gud ko. Nagapil gud ko sa mga kalihukan sa simbahan. Magbantay ta nga dili ta magtamay sa uban nga dili hinimbahon. Walay pagpakabana sa mga kalihukan sa simbahan. Magbantay ta. Kay basin biyag mapariho ta sa mga Pariseyo. Siguro akong maluwas kay Diyos nun gud to akong mga ginikanan. Siguro na akong maluwas kay sige gud to ampo mo matagud to alas 3 ang akong lolo o kong lola mag-ampo rosaryo. Siguro na gud kong maluwas kay anak na ako'y anak nga pari. Sa ko nang gisulti ninyo, mo man ang isulti sa mga kumari sa akong mama. Mayon tong mga barkada ni mama, purid, kabulahan nimo. Siguro nagyud kang malangit kay naa kay anak nga pari. Taka lang. Bisag naa kay anak nga pari o wala kay maayong binuhatan. Maura gihapon. Bisan kung magsigit ang simba, kung watay maayong binuhatan, kung nagpuyo tag kinabuhi nga salawayon, wala ragi hapoy kahimuan. So magampo ta, nga sa ako nang gaingon ganida dili unta ta mapariho sa mga Pariseyo o mga magtutudlo sa balaod. Hinuon atong ilhon nga kitang tanan makasasala. Kay tinuoray kitang tanan nga mga makasasala man o nagkinahanglan sa kaluoy o pasaylo sa Ginoo. Amen. Mga igsuon, sa atong paghinumdom sa kaluoy nga gipakita ni Jesus, sanglit mituo man kita nga ang tao dili mabuhi sa panlamang kundili sa mga pulo nga gilitok sa atong Ginoo. Karon modangop kita ngadto sa Dios ang atong dalangpanan ug moingon kita, patalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa kahiusahan sa atong simbahan, ug sa tanang naglangkob niini, ilimanagayod ang atong Santo Papa. Mangamuyo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo. Alang sa tanang kanasuran, nga magmalinawon ug magmalambuon kini, ilabi na ang atong nasod nga Pilipinhon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayam na sa kaduganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo.
Katalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makatagamtam na sila sa walay katapusang kalipay sa gingharian sa langit. Mangamuyo kita sa Ginoo. Katalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Amahan sa kaayo, malaumon kaming nangaliyupo kanimo sa among mga panginahanglan, ug ngay mo kaming dunggon, aron mahiusa kami diha kang Kristo, nga imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang ikaw, Ginoong Diyos, na ng kalibutan, kaitan sa imong yatag na dawat namo pinamang dihalag kanimo. Panggabot sa iyo, tao ginamas, kamot sa mga tao, may mo pinangagalanan sa pinabuti. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, na ng kalibutan, kaitan sa imong yatag na dawat namo pinamang dihalag kanimo. Pinungabot sa iyo, tao ginamas, kamot sa mga tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Nagahalad kami o Ginoo sa gasa nga makapahimuot kanimo aron maluoy unta ikaw sa pagpasaylo sa among mga sala ug imo untang tultulan ang masukulo namong kasing-kasing kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.
Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-akay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga mong gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon, pilnang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. Itugot ng amuyo kami makagagahom nga Dios aron samtang nagtinguha kami sa wayhunong nga mga butang nga Dios nun, mahimo unta kaming takos sa pagdangat kanunay sa mga hatag nga langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapaungorong Amahan, midangob kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga mayhasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong may ugmaong pagtagad ug sa imong ayong gahom. Huwag tanga nga among kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom o ligon ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo nang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug unahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo sa kami alang sa mga naiguni nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa mong grasya ning panahon sa kalisdanan. Aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan. Karon o magdala ka namo sa pagkakabig o kasantos. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan,
Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nginahan sa Dios, nagadangop kami, ayaw tamaya nga mong mga pangaliya. Hinunualo sa kami sa mga katalagman, o may mayaw no bulan nga beren. O mahal nga Senyora, kayuhan sa mama sakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandría, pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon nung tasya sa Diyos, kami mapausanong nag-ampo, o ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagi sa gahom sa Diyos, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Diyos, Daigo ng Diyos, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigo niyang santos nga ngalan, daigon sa Yesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. daigon si Jesu Kristo, matuod nga Diyos, ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo ng iyang mahaloyamot nga kasing-kasing. Daigo niyang maruyamot nga kasing-kasing. Daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo. Daigo niyang bililon o yamot nga dugo. Daigon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus diya sa santos yamot nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng Espiritu Santo ang Parakleto. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo niyang santos nga walay buli nga pagkagipanam ko. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Kasal- Daigo ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Daigo na iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Dios diya siyang mga anghel o mga santo.